Halo mga pais. Bayad ka ng rent. Mga unta ninyo. Rent pa. Semi kaunday. Semi kaunday. Ice cream. Ice cream. Dua lagi ka kutsara. Ano man na? Yan ang dua mang kutsara. Nge. Gahe. Gahe. Aswete dio. Sumada mga unta ninyo. Mga unta. Hi. Hello mga unta. Nami karon sa AA Maris ay AA Maris. Nami karon sa AA Maris, anak ko. AA Maris. Sa AA barbecue diri sa Suong, Mactan Suong, Lapu-Lapu City. Okay, mga unta ninyo. On the spot ni mga bahay, no? May gani nakapangilay na ko. Charot-charot. May gani kayo nakapangilay na ko mga bay. Pag-ingon nga, nga unta dito. Oh, sige. Ayun. Gila is life, man ta. Gila is life. Nya. Ikot sara, tinidor ta kay mga dato. Daghan sila kusarak tinidor dire mo ni kusarak tinidor sa Sinday karon ha. Nay, usay nga la nay lechon kawali. Lechon kawali mga bay, mga unta, sige nagbaboy tani. Pasaway na sila. Oh, ato sang adlaw lechon. Lechon baktin, charot. Karon Kuan gyapon pero na ibangos. Sa tangkong pa ka? Ngayon, napagkasusunod lang ako. Tangkong mga bay. Oh my. Excuse me. Sa tubangan pa siya sa... Excuse me. Oh, tiwasa ni. Madam. Tiwasa ba daw? Nangis lubang bangus nga bay. Lubang bangus. Di na kuan sinabawan nga. Unsa ni pagi ni? Unsa ni gisabaw? Kaning gisabawan ba unsa ni? Aw tangigi de. Parehas naman og kanang tumoy gi. Tangigi de to. Abi na ko pagi. Kanilaging watay alamag sa mga klase sa mga isda, no? Kay puros raman manok ang mga pagkaon dito sa Kuwait. So, manok ray na ilan. Way alamang ani mga mahalon nga mga isda. Ya, mga unta ninyo diha. Kami kay sinigang. Sinigang at tangigi de, abi na og pagi. Parehas raman ang tumoy gi. Gigi, sige. Ha? Nga unta. Mangain tayo. Nga, mangain tayo. Adobong tangkong. Ang dati. Ha? Busog nga? Oh. Ato. Lamusin mong aping. Oh. Busog na ka? Ayun, palitag CR. Kita na nila na sila CR. Nami kayo ang kuan ba? Tangkong adobo. Ngaon ka. Ay kuya. Ano ka kaang kuya? Sug na ka?
Basta kaon kay lagsara ning libre. Charot. Nga. Kaon tag may mga bagay. Lagsara ning libre mga bagay. Lagsara ning. Nya lami ra bagay ning libre. Yung kuya no. Mas kuya dili gwapo kayo mong kuya. Si Kuya 30. Tawgon sa ako ang little me of third eye. Third eye. Third eye. Siya si third eye daw. Tumawan sa'yo ako eh. Tawgon ni Angel of third eye. Eh, di man makalintok og di. Mong eye na lang. Third eye. Third eye. Third eye. Nindot kag in English, di puli-puli ni. Ya, minuta ba sibe? Sukan ko. Kagahe sa kon. Ang panit sa kon. Ang panit sa itong kawali ni. Di kuwan din ni ata. Ay, kabayo nalagpot. Ala. Gisipa ni mo ati. Isumbag niya ati ganit ako tubangan ay. Hindi ako. Singiro man din sa ako tubangan. Singiro de kati. Hindi. Ulo ta dai. Ah, Tubig. dugang tubig dito nga sila. Mama. Nay, balik ya, tubig. Ay, nay, balik ya. Kuya. Saan pa ka? Ha? Tubig o Ay, punan, ay, punan. Punan. Punan og juice. Paano, tanap pa, punan. Tubig lagi. Yung tubig. Gusto ni mo? Ah. Kani? Oh, Diyos pa, Diyos. Ah. Diri lang o diha. Kan, ari lang. Ari. Ara. Oh, agoy urot. Gracias yan. Ha? Na-verb ko. Gracias sa Dios. Sunod adlaw mo hiyos. Ana. Basta manukab gani. Gracias sa Dios. Sunod adlaw mo hiyos. Para dugay ka ma. Ilisan. Dugay po kagutomon. Para tipid ba tipid? Jus. Ano kulutin yan? Ay, sausawan mo. Sausaw. Na. Sus, kalami. Jesus ka lamig sa sausawan. Ngaunta ninyo, kumusta mamuntanan diha tawon? Ganina, nainawit ni mama. Isa man itong nanguwit na ko. Umbo. Ila ka? Kaya. Dako ng tiyan. Dako. Ay, dako na. Pwede sa dili. Yan. Okay. Okay, mag-shout out ang mga bay ha. Shout out. Shout out mga bay sa akong na-meet sa Davao. Atong neto ko sa Davao no. So kang bay kang Ate Choring, especially salamat kayo. Kang Ate Gracie, thank you so much. Sa akong cameraman na si Glenn, salamat kay Glenn. Kang Aisha Marie, hello bye, salamat kayo. Kang Labian Galvez, hello ni mo bye, salamat kayo. Kilay is live, pakita ang kilay. Kang Rachel Delis, hello ni mo bye.
kang Valentine. Hello nimo bay Valentine. Ikang gis Pilipinas. Asam to paypay na tubi. Ikang Pilipinas uy. Tayo kay silipan pura. Iting hinaya murag mutuyok murag dili. Silipan murag mutuyok murag dili. Inay kayo. Mao nabot din. Tanawa ko na oh. Ah, samay. Binuangan na kang kuya 30. Third eye. Ay, kabayo! Ay, third eye nalakbot. Diyos ko, nahayang ang bata. Na. Nahayang ang bata, nahayang ko na kong silpon. Nasaan, bibuhang, kalakihan ni. Mau na, kaya third eye man. Nasumbagan nung ka-third eye. Oh. Ni ana ang third eye ay bang. Oh. Tumba. Kay Bay Valentine, hello ni mo bay. Kang Giselle Besin. Oh. Ingna nga absent. Buti nga sa Tagalog. Sa Bisaya, Mirisi. Sa Arabic accent, Tagam. Buti nga. Mirisi, Tagam. Muna siya, accent. Ni, nabutang sa plato. Nakulbaan man ko ni magmaayo no, nabutang na sa platong paypay. Ang food counter eh. Bilahan mo day, kipi na day. Kilo. Di, nakuha na mi daan. Bangos. Nabuyan ni mo na, makabayad ta, ibiling dito ka, prinda ka. Ha? Ang Ate Gina, hello ni mo di Ate Gina. Kang kuan, kang Doa ka level. Tagay ko ay. kang May Ligaspi, hello ni mo madam. Tagay ko ay. Distributor na siya sa SOE, Beauty Organic Product. Sa tanang vendors diha, sa tanang vendors sa Mabini, Taho, Davao City. Mga Ate Gina, hello ninyo dahil tanan. Sa mga kumari, si Maring Vilay, usa ni Pro Perpina Balanti, Mamburam of sa mo ni Ubalde, Davao City, hello ninyo diha. O kang Abing Olgay, kang Giselle Besin, hello nimo ba kang Randy Gikale, hello nimo. Kang Inday, isa ni Inday Sara. Hala. Kang Inday Sara, ikaw Inday Sara sa ka? Inday Sara, wa ko kasabot aning last nimo bay. Inday Sara Ay, Inday Sara. liga lagakik ambot ni oy. Ay, Inday Sara, napuday Sara diri. Si Inday Sara na diri po sa mga tubangan gikan na siya Taiwan for almost 20 years. Charot. Kang kuang kang. Inday Sara layagi din ni. Okay. Kang Lilian Ares, hello ni mo ba? Kani sila mga namit na ko ni sa Davao. Sila dyan nagsulat ani sila ngalan diri sa akong papel. Oh, dera. Papel. Ayaw ba? Ay, lagi ako. Ay, ana lagi. Di na sila kailan ako kung akong buhok na sluyo. Dili na. Mungka ni mo. Kang kuang kang Rowena Bacalso. Hello ni mo dia patam sabi kinakaon to eh. Unyara. Simo pang hiniksik dia nagkaon pa ta. Rowena Bacalso. Kang Tami Kikoy, hello ni mo bay. Kang Nini Ronquillo, hello ni mo. Kang kini si Nini Ronquillo no active commenters na ko ni siya. Ito nakita jud mi, salamat kay tanan. Kang Linda Borilla, hello ni mo bay. Kang Josephine Borilla, Nicole
Nicole, Yala, kang Nicole De Rossi, ag kang Raquel Acosta, ilo ni mo diha bay, kang Lali Santua, ilo ni mo diha mga unta. Kang Chong Ang, Santowa, yung san mo kunin mo dyan? Yung mga gataan ni Ibugno, tulo ka tigre. Kang Elvira Pinones, ilo ni mo ba? Kang Jean Sakaon, kang Analita Agracante, Sa pasay. kang Jennifer Quintero, ilo ni mo diya ba? Sa pasay. Gihan niyo eh. Kang Dilay Agravante, kang Idael Grace Abrea, sani, kang Librea de, kang Maribel Sakaon, kang Hani Sibilia, kang Brian Sibilia, kang Trixie Sibilia, Sibilia family, hilon yung tanan, Queenie Rose Balbarona, kang Biema Marie, Biema Manggiok, okay, hilon mo diha, kang G-Boy, GB, hilon mo ba, salamat kayo han. Okay, kang Edeline Mesias, hilon mo ba, Lindy Cabarobias, kang Azeneth Balbag, kang Cecil Gajo, hilon mo, kang Tintin, si Buko Dupa, kang Christian Jake Dupa, kang Rosie Peliselda, Lorle Mubera, kang Megan Green Apple, kang Darlene Inoharda. Daghan kaayong salamat ninyong tanan mga bay ha sa inyong pag-anha atong adlaw na meet up ko diya sa Davao, ang uban akong listahan tapos sa uban akong bag, so salamat kay inyong tanan. Ang salamat, appreciate mas nako ang inyong pag-anha jud atong nakikita ko ninyo. Salamat kay sa tanan ninyo gyud sa inyong mga pagbangka, sa inyong support ha, sa inyong wala pagbiyang ani kanako, salamat kaayo. Ang email na ko sa unang account ko na. Hindi na puta sa isda. Style. Itong ana biyo. Be. Hala. Tia. Tia. Dala bis Tia. Si Pia. Ini kayo, sinigang ba, lamig kayo. Saan na may oras? Alas 8. 8 tama. Itang ko. Hala, nagdagan na sila. Busog na ba mo? Madagan-dagan kayo nga busog mo. Buyo, sit down. Oh. Mga tuwad ning mga tao sa lamisa. Ano si Kuya, kiyat daw kay ka. Ala. Kawayan ka, kiyat kay ka. Alam, hindi magpa ng... Utsi ko na Di mo to, siya nga na, hindi kuyog. Ha? Luyab mo siya, oy.
Kuyong na itong lima. Wala na lang lata ni mo, Jai. Bulingit ang bagkuhan nyo. Gaang kiklata ron. Ching pa. Ching. Mangan sa panganay na Kuya lang. Ano na sa truck mo? Kuya, wala. Wala, may aircon na ipatay. Wala. Wala lagi. Ati kay ka nga ika nga. Silingpan naman kay kuan si mong balay. Hindi ko din eh. Ilang juice, fresh ka ilang juice. With fruits. Ako na lang ipaabot. Pasayluwa ko ninyo ha. Lingkod lagi dire. Kanang matuwad nimo sigundahan na ron dito gid sa bato. Diri, diri. Delikado ng bato. Unang higo pag sinigang. Kuya ko na dyan. Sabi si kuya dyan. Hindi si kuya. Pag kuya dia. Ha? Tanga na. Pwede mo na ito na ipa. Kuha na ipaputos. Sobra. Sayang. Tapuhan nagbuha pero di nagka mag-mungkuhan. Oh. Kapoy na sigdagan. Busog biya mo. Ano di gandagam? Sakit ang tiyan. Ay, dagan-dagan na nanay. Yan. Mapa na ni soul. Asa ka ni kanya? Basa ka ni. Nabili na ko. Ina si kuya nga dilewa yun si Tidia. Nag-isip ka nga. Ina si kuya. Basta giaway mo si Tidia mo. Wag giaway na kunin mo. Na. Na kuya. Basta imong giaway si Tidia. Apil lang ko nga imong giaway. Na anas swerte di. Awayin mo ka. Kahi man lagi. Mana ta? Ano? Yun lang puto mga bang. Inaw ka na busog mo naglantaw. Charot. Dagang salamat. Ampay mo kanina idaw kung mahay nang unay mo tagkaroon. Sa laban lang ka. Fight, fight, fight.